Kuhanin plato. Ayaw mo pag inilugay ha? Kan gusto sa sabaw. Sa sabaw. As doktor nga. Baho na sila. Sabaw lang. Oh, sabaw lang. Oh, Sabaw nga. Sama na, Gil. Sama na. Sabaw lang. Ha? Sama. Dara ako sabaw. Oh. Picture ba para moto si Ma'am Genevieve moto oh. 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 Luto-luto ta. Hello. Paano lang ni bay? Unsa naman ni Gil? Paano lang Ha? ni bay? Tanglad. Ba't naghanap pa? Tanglad naman ito, Agil. Ano ka man iyaw? Yung subong bay? Atay. Kaon mo na. Sa? Ano ka nagkanding? Ayaw, ano na? Tama na yun. Gamito man ni Gil. Ako akong kanon. Sara ni. Sabaw lang. Aragot. Yang. Wah. Nah, oke. Ikaw, kana lang ko. Ano na lang? Ayan. Kana ko ikaw isip. Ayaw. Ako na lang. Sa Pinoang. Ayaw, Gil. Ha? Ayaw. Di lang. Oh, ayaw. Gil, ayaw. Gusto bay? Ano ang sakpan? Gani sakpan eh. Kuha ba kamar? Wala na ba? Wala. Ha? Ay ko pagsabaw. Kamay ra kuha. Ay, nambak ba? Hindi mo na, huwag. Ano nga, luwa. Mga tae.